Saka na ganita man ang mawa ba? Akan ni, mountain is part. Akong pinikam lang ang amig ko. Ting silang dagway makuna. Tuwar amigo Ponso. Legit partners in crime yung hilom na as kinig aki mahod wives. Nuna, migo rin mo. Pinhadak ko o puting itlog na matagiyas with sword siyempre. No? Ane, migo James. Langga ko niya ako, no? Partners in crime po ni. No? Kaniday, migoran niya pinakabuot ng legit. Nabanhaw sa mga group ko, no? No, takaw man, tol mga ko. Padulong sulod sa resort sa migoring mo. Nalakaw gamay, so gamay, no? Muda ko ang daan usahay, ngit-ngit usahay mo. Mugamay, na usahay mablasot ka sa tanaw-tanaw. Pero ikapot sa gaw, pumoy, good luck si Tibio. Nakanakiwa sa minaw pabang spark to kasi sulti babas sa direng kapita. Good vibes lang!